Maayong pag-abot diri sa storya ni Juan. Dili ni si Juan tamad, kundi si Juan na istoryador. Musta kayo mga kaistorya? Ay mga kaistorya, unta na mo sa mayong panglawas o gaylay ta sa mga pandemya nga kahitabo aning mga taknaa. Kini dia yung host na si Paul diri sa storya ni Juan. You are about to watch short but true stories na ang title kay Gilamat si Pepe sa Balingwan, Misamis Oriental in Bisaya version. Ang ato mga bagong ipang shoutout di ay diri mga kaistorya sila Ma'am Clemencia Gika Edoria Masiba nga maestra na ako sa college sa una o pwede po mo mag-visit sa iyang channel o mag-flash ra po na nga siya sa atong screen o ang iyang channel mismo sa YouTube o napod niya siya o namaligya po niya sa iyang mga forever living na mga items niya. So visit lang mo sa iyang channel o isa nato ng mga kaistorya na si Joanne Agan. Pwede po mo mag-subscribe sa iyang channel na mag-flash rapod na diya sa atong screen. O si Gary Ang na kauban ako sa una sa Cebu Southern Motors. O labi na diya sa ilang mga tres panyeros diya sa Cebu Southern Motors, diya sa Lapasan Highway, Cagayan de Oro City, nato mga avid na mga kastorya. Labi na sila Sir Nile diya. Ug by the way mga kaistorya, kung gusto din mo mag-post og inyong mga items diha o classified ads nato, naghimo ko mismo og classified ads nato nga website. Kung dawa kana siya mga kaistorya, mga libre ra na siya, mag-register lang mo diha sa ipascale na .com. Wow. Na platform nato og gihimo na ko na para ninyo mga kaistorya, o comment lang mo diri sa atong channel sa YouTube mismo para matagaan ta mo og libre pod na additional na mga top up credits ninyo kay para ma-boost ninyo maayo ang inyong classified ads na gi-post ninyo dito sa atong platform. Wow. Sige mga kaistorya, o ibutang lang ninyo yung username mismo kung unsa yung username dito sa ipascale na site nato, o comment mo diya sa atong YouTube channel para matagaan ta mo mga siguro around 500 na credits. Wow. May nga na mga kaistorya, so daghan na kay na siya nga additional na mga para makaboss mo dito sa atong network sa ipascale. Sige mga kaistorya, o dili na itong langayan pa, o sugdan na nato ang atong bagong segment diri sa storya ni Juan. Mao kini ang short but true stories na ang title kay Gilamat si Pepe sa Balingwan, Misamis Oriental in Visaya version. Kini nga personal encounter sa akong amahan si Papa Pepe na taga Bohol kini siya sa una, ang bagong salta pod sa Mindanao, particularly diha sa Balingwan, Misamis Oriental. Personal namo ni nga nadunggan sa una sa mga bata pa pud mi nga magsuon og hantod karon dili na mo na malimtan kay tungod sige na ni og storya kanamo kaniadto nga gikan sa personal na experience niini sa bata pa kini siya na niabot sa Mindanao. Gikan ni siya sa Bohol kay taga didto man gid kini, gikan sa iyang pamilya sa una. Bata pa kini og 14 anyos pa niabot og Mindanao og ni-visit kini sa iyang amahan na si Lolo Rufus. Kay naminyo man
ug balik ang iyang amahan sa una pagkamatay sa iyang unang asawa ug nagpuyo na kini diha sa Balingwan, Misamis Oriental. Hay sa ato mga kaistorya diha sa Balingwan. Salamat sa iyong pagpaminaw. Ug tara, ug atong paminawon ang kolbahinam na encounter ni Pepe Nagi. Lamat kini. Murag laay naman kaayo na apa ko diri sa Bohol karon. Wala naman akong mama sa iyo kaayo nawala aning kalibutan na. Unya si Papa Rufus nako ni hawa na pud aning lugaran namo diri sa Gindolman, Bohol. Ug ni balhin kini sa Balingwan, Misamis Oriental. Gusto unta ko nga muapas nilang papa kay murag maayo kuno daw dito sa Balingwan kay naapo daw ko'y trabaho dito nga maghimo og mga pan sa isa ka bakery na tag-iya kay isa ka insik. Naaman pud ko'y kwarta diri daan sa akong tinigom og mupalit lang ko og ticket sa barko padulong og Cagayan de Oro ug magpas na lang ko dayon niini padulong og Balingwan. Nagbiyahe na kini si Pepe sa barko padulong og Mindanao, particularly sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Ug niabot na kini sa Pantalan sa Sidio. Ug nisakay na kini ug bus padulong Balingwan, Misamis Oriental. Ay, salamat. Iabot na gyud ko yung taong diri sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Ug sakay sa bus padulong sa Balingwan. Iabot na gyud ko diri sa bus station sa Balingwan. Naku. Anang mga panahuna, wala pa gyud cellphone mga kaistorya ug wala gyud lain komunikasyon kundi magsulat na perting dugaya moabot. Murag halos isa pa ka bulan aya moabot. Niabot na lang ang tao or balita pero ang sulat nga snail mail wala pa kaabot. Mao ni ang nahiaguman sa akong amahan kaniadto. Wala lagi nagsugat na ako diri sa Balingwan na bus station. Wala na akong nakita ang akong amahan na si Papa Rufus da. Asa nakaha ni siya? Bisan anino niya, wala mang yun na ako nakita. Patay na. Pagkura ba kong salta diri aning lugaran ni? Pipila lang kauras ang nilabay ug wala gyud bisan anino sa iyang amahan na si Rufus niabot sa bus station sa Balingwan. Nagsugod na og panik kining si Pepe na bata. Nagbagong salta ng lugar. Nag-decide na lang kini nga mangutana sa mga tao sa iyang palibot. Excuse me, Noy. Pili di ay ning itlog nga orange ni mo, Noy. Bitaw, Noy. Na ako'y gipangita na tao, Noy. Ako unta ipahunting. Joke lang, Noy. Wanted ni siya. Ay, dili bitaw, Noy. Seryoso na to, Noy, kaya nagdelikado akong sitwasyon, Noy. Kaila ka aning tawhanan, Noy? Na ako'y picture dala niya. Akong amahan di ay na, Noy, si Papa Rufus nako na taga-Bohol ni siya sa una, Noy. Og dili kaayo to sweet, dili kaayo ko sweeto aning lugar kay dapat
iya ko sugaton diri sa bus station sa Balingwan. Pero wala pa siguro niabot ang akong sulat para niya. Wala na ko balo siguro. Mauwa siya nakaibaw. Dong, murag kaila man ko ani niya dong. Mag-uuma ni siya sa bukid pa niya dong diri sa Balingwan. By the way, unsa may pangalan nimo dong? Ang akong pangalan kay si Pepe Noy. Okay dong Pepe, panalagsa lang ni siya diri sa sentro sa Balingwan. Kung naamoy, kung naalang siya paliton diri na bugas ug sa akong tindahan. Ka-timing ba diri kanako nakapangutana dong? Bukid pa sa Balingwan niyahang lugar dong. Murag naapay 2 kilometros ang distansya niini gikan diri. Tutudluan ng tiga asa dapita ka dapat mo agi kay murag ngingit-ngit na naraba na diha dong og delikado na lugar, labi na awaaw sa kabukiran. Hapon na og lisod ra ba ang dalan diha og perting ngit-ngita og delikado kaayo. Anak manday ka ni Rufus dong para madali ka og adto sa ilang balay dong. Kay bao baka og padagan aning tamaraw kabaw dong. Pahulmon tika para madali ka og abot. Wow, maayuhan ni mo Noy. Uy, sige Noy, kay bao kayo ko Noy. Anad kay ko anad sa buhol. Napod mi ana dito. Oh, maaya dong Pepe. Sige dong, lakaw na dayon og sugod kay hapit na mo. Ngit-ngit ang panahon. Basta istrita lang ning dalan dong og abot nimo sa las na buntod, mao na ang ilang balay ni Rufus Okay Noy, daghang salamat sa imong kaayo. Lakaw na ko Noy. Ibalik lang nako ning imong kabaw puhon. Okay dong, walay sapayan. Murag hapit na ni ngit-ngit ang kalibutan. Sige Noy, murag hapit na gyud ni ngit-ngit ang kalibutan Noy. Streeton lang ginako daw ning dalan ug abot ko sa last na buntod. Dayon, paubos mauna na ang ilang lugar sa akong Papa Rufus daw. Padagan lang na ako ni akong kabaw basbas. Hapit na siguro makaabot ko. Nakita na ako ang buntod sa unahan. Ug dagan-dagan na pod ning mga balay diri dapita. Ug perting. Wow kayo. Diri na bugnaw kayong panahon. Nakalabay na ko aning isa kapayag. Padagan ako tiwa sa kabaw. Uy, murag. Nagdugay man kung nabutan ning las na buntod Ug nakalabay na ko aning isa kapayag ganina, di ba? Parihara lagi yung gitsura mga balay ug lugar diri no. Nga
Ngano man ni siya? Murag dili ni maayo ang pangitabo karon da. Kikapoy na ra ba niya akong kabaw dagan? Katiwal na ang dila ni. Murag balik na po kuhaning balaya. Ug gigukod na ko sa iro. Ug saba kaayo kini. Ug sige ug aw-aw ka na ako na. Delikado. Asa na ko ani? Padagan sa nako kaayo ang dalalatos sa kabaw ug paspas para makalikay ko aning iro nga nagbukod ka na ako kaayo. Ni overtake kini ang iro sa kabaw ug nagpatunga gini sa dalan. Ipahunong sa nako ang kabaw. Pipi! Mari ka dire! Ayaw padayon diha sa unahan sa buntod kay puro na diha! Kabalbalan na mga namuyo diha! Alas 6 na ra ba sa bagong kagabi unog dili na gyud ka makabalik pa ka na ako diri! Maihaw ka diha daong! Dali diri na ako marika! Dali paspas! Pa! Daganan akong balik ang kabaw padulong kang Papa Rufo sa niya na! Nagsigin ako balik-balik diri aning payag pa! Pero di ay ikaw di ay nagpuyo diri. Ikapila na ko nagbaklay, naglabaya ning imong payag pero nagsige lang ko balik-balik po. Maayo na lang na si Bantay nag-irop. Ug nakapanghut ka na ako ug nagbabag gini sa kabaw. Kay baho gini siya nga maura gyud ning iruwa na nakasalbar ka na ako Parufos. Dire lang tago to mga kaistorya ug I hope na ganahan mo ug na excite mo ug na kulbaan gamay diri sa storya ni Juan, particularly diri sa short but true stories nato na segment diri sa storya ni Juan na tong title karon mo ni ang gilamat kini si Pepe na akong amahan sa una na gi-share niya permi sa mua sa bata pa kami. So mga kaistorya, tinuod gid siguro ning lamat, mura kag magically gi hypnotize ka nga mo ni siya nga maadto ka ng lugar mo lahos ka dito. Maayo na lang yun na mo lagi tong gingon sa mansaw na nga nairo nga si Bantay mo ni ang gipangalan ng Bantay kuno ni siya kay kaning iruan na ning kamot yun nga gigukod ginya nga akong amahan nga naka sakay og bisa ka kabaw na moto na gani na lang yun, wala siya nakalahos dito sa panaog na sa buntod kay delikado dito day daghan mga kabalbalan mga kaistorya. So maayo na lang kay labinag mga alas 6 daw sa kagabion, bagong kagabion mo nang gitawag na to nga twilight, mo na tinggawas sa mga dautan labi nang ilob na ang kangit-ngit o kahayag
labi na ng mga alas 6 mo gitawag na tog twilight na mga kaistorya o diha na sila tinggawas ana mga orasa. So murag mo abri lang portal or unsa o mga mata sila, I don't know, basta mo na ilang tinggawas mga kaistorya o minggani na lang yun na iro kaya yung iro mo to'y nakasalbar sa akong amahan sa una o gibabagan na gid kuno niyang kabaw niya o napugos sa akong amahan o pastap sa kabaw o moto, nasalbar siya o nigawa si Papa Rufus niya. So gitawag siya o gipadali og dagan padulog nito silang panimalay. So kung namoy mga kaistorya, namoy mga stories na mga pareha ni mga kaistorya, ayaw mo pag langay o submit diri sa email lang, ma-flash na sa akong screen ang email address nako o kung wala pa mo naka-subscribe, subscribe mo mga kaistorya, please consider subscribing para makadungog pa mo ngayon ani, makatanaw pa mo mga istorya na mga ingon ani dinhi sa atong channel diri sa Storya ni Juan. O I hope na naka-impart ko sa inyo ang gamay nga kalipay mga kaistorya o tanaw na to sa sunod episode series or diri sa mga storya nato diri sa Storya ni Juan o tanaw na to unsay mga kalaki pa sa sunod nato na mga episode series. O kung na may gusto nga ipang shoutout mga kaistorya, comment lang mo din sa ubos nato sa diri sa mismo sa YouTube channel nato o para atong may honor ta mo diri sa next nato nga episodes o stories nato diri sa Storya ni Juan. O may God bless us all. Thank you and bye bye.